Wa og tuo ang baha nga nasinati human mikuso-kuso ang bagyong Tino. Usa sa grabing gibahaan ang usa ka subdivision sa Barangay Bakayan, Cebu City. Ani ang report ni Alan Domingo. Kusog nga hangin sa bagyong Tino nga nagsugod sa paghapak sa dakbayan sa Sugbo alas 4 ganing kadlawon. Naghingapin sa kabangis ang hangin nga miabot pa sa pagkuso-kuso nini alas 7 sa kabuntagon. Mag-alas 6 sa buntag na apan kusog gihapon ang hapak sa hangin. Ang kusog nga hangin o kusog nga pagbundak sa uwan mo ni ang gidala ni bagyong Tino pag-abot niya dinhi sa Sugbo. Sa Barangay Bakayan, miawas ang sapa nga kusog kaayo agos nini. Naabtan sa GMA Regional TV ang gipahigayong rescue operation sa mga mulupyo sa subdivision. Kini ang actual rescue operation no sa ato ang mga kapusong taga Bureau of Fire Protection sa mga mulupyo nga natrap sa baha dinhi sa Barangay Bakayan. Giuna ang maidaran dayon ang adunay gihambin nga balatian mga bata o kababayenan. Gigamit sa Bureau of Fire Protection sa Dakbayan Sugbo ang ilang ekipo aron paghakot sa mga mulupyo gikan sa ilang mga panimay. Pagsuod lagi sa tubig yun, amo to kanang alas diha na gyud napita ang tubig nga nisaka gig mayo kay wa gid sila gabantay. Matod sa mga mulupyo, alas 4 ganing adlaw na batyagan na nila ang kabangis sa bagyong Tino. Tungod sa kadaghan sa tubig, dali ra kaayong gibaha ang ilang dapit, human niawas ang sapa nga nimutang tapad lang sa ilang mga Pinoyanan. Wa na sila makagawas tungod kay miabot sa 10 ngadto 12 ka tiil ang giladmon sa tubig. Og sa kakusog sa bulog nini, nakahukom silang magpabili na lang sa ilang panimay og mihikling sa ikaduhang andana sa ilahang balay. Hingkalit ni inani nga tubig. Wa may magdahom nga moabot ning tubiga inani. Tungod sa kalahom sa tubig og kakusog usab sa bulog niini, gianod ang ilang masakinan daw susama lang og mga duwaan nga gipang patong-patong. Walay nakalikay ang masakinan nga atua sa parking sa basketball court, sa daplin sa karsada ug bisan sa sulod sa subdivision. Nagbahag sugod ang kusina ug ang CR. Then sunod paspas lang kayo nga ni sirit kay di na mabili ang portahan. Matod sa mga mulupyo, wa sila magdahom nga mahitabo kini tungod kay wa man sila makasinati niini panahon sa pagkusukuso ni adtong bagyong Odette. Gisusi ni Mayor Nestor Archival ang gibahaang dapit ug gihinabi ang mga apektadong mulupyo. Matod sa mayor, nakadawat siya og unconfirmed report nga duha ang nakalas tungod sa bagyo. Naay namatay nga ako nahibaw ang duha ka buok. Oh, pero dili pa nato na ma-confirm kay wa mo gyud klaro nga communications good. Mipasalig ang mayor nga hatagan sa ilang panginahanglanon ang mga tao nga apektado. Sama na lang sa pagkaon. Ang katong DSWS daghan to siya mga bugas, mga linata nga atong giandam. Pero I don't really know kung sakto ba to. Ba't karon kay bawo ko nagtrabaho sila? Samtang adunay nakita ang lawas sa usa ka idaran nga lalaki habig sa sitio Tigbao, Barangay Talamban. Silingang barangay sa Bakayan nga gituoang gianod sa baha. Nay sambag nga tumba ba dito rin siya na pasok. Pero sa ni tubig? Oh, nay tubig sir. Ang baha ba ni lapaw naman sa amuha sir. Sa sitio Tigbao usab, napo kabalay ang gianod sa baha. Ang balay ni Danilo, flooring na lang ang gibilin, human gibanla sa kusog nga bulog sa baha ang iyahang panimay. Kadlaw na purti naman kusuga. Wala lang ko balik dire. Nakalas usab ang kabaw sa pamilya ni Victor Mingo human malumos sa baha. Giihaw na lang nila kini aron adunay makaon, apil na usab ang ilang mga silingan. Si Victor giingong hapit usab di ay ianod sa baha, may na lang kay nakakatkat dayon sa kawayan og naluwas. Nakamatngon mi sir, ano man ang tubig kusog man kayo. So among gibuhat sakal lang mis kuwayan.